Mamaliog ko og ablis sa atong scripture. 1 John chapter 4. 1 John chapter 4. Nang ayaw lang mo galain mga igsuno. Ang mangutana lang ko ba, kinsa may nakabasa na sa atong napamantaas pa man atong time no kay wa pa maron mahuman rong adlaw. Kinsa si Pastor Fred di na pwede ninyong pangutanon kay nakasend na siya sa ato sa chapter karon. Isang diyan na. Sige. Isang kamot sa nakabasa na siya karong adlaw sa atong scripture reading. Isa. Okay. Salamat sa pipila. So, napamoy taas nga time nga makabasa ta sa atong scripture reading. Okay. Napamoy taas nga time makabasa sa scripture reading. Kaya nga no magbasa ta karon. Ready? 1, 2, 3. Basa. Diya lang sa kutob. Amahan nga balaan, salamat gyud kayo ninintak na karon sa puntagon. Salamat nga makapamalandong kami sa imong mga pulong. I-bless ang matagos sa kanamo. Samtang kami magapadayon. In Jesus Christ's name. Amen. Atong hatagang mas pangpakpak ang Ginoo. Nang duha lang kabutang nga gusto na kong ipaabot ninintak na munang nakaingon ko kaganina nga si Jedi nakahisgot na gamay sa ikaduha. Kung maingon tag commitment sa kingdom, number 1 nga commitment nato kinahanglan, makita nato sa verse 1. Kung sa diya, committed to test all the spirit. Kinahanglan komitado tang testingan nato ang tanang espiritu. Balik karagod kadiyot sa verse 1. Klaro kayo ang verse 1 makaigsuunan nga nag-ingon nga rika nato, dear friends, do not believe every spirit, but test the spirits to see whether they are from God, because many false prophets have gone out into the world. Ang unang nga butang nga kinahanglan nato niningtak na mga igsoon sa katapusang mga adlaw, gusto gyud sa atong langitong amahan or di ba? Nindot gyud kaayo. Muni ako ikaingon. Nindot gyud kaayo nga maminaw tag mga tao, kanang tao bitaw nga nahigugma og suod kay sa Ginoo. Samtang nagdaig tag nagsimba sa Ginoo makaigsunan, akong na-imagine ba ang writer nining bahinas kasulatan walay lain kung dili si John the Beloved. Kini nga mo nga disciple, siyang kinabataan ug siya ang kinadugayang namatay. Laliman ka na. Giprito na, buhi gyapon. Pinasahi gyud og kasinatian si John. Atong nakita ng Biblia, nga usanin na kay gayon, nagpauraray siya diha sa sabakan ni Ginoong Hesus. Kumusta man atong kinabuhi? Nagpauraray ba ta diha kang Ginoong Hesukristo? Samtang si Ginoong Hesus nagbitay sa cross, ang iyang mga tinunan, nagtakatibulaag man to sila. Pero usara gyud katinunan nga akong nabantayan, basig naa pa mo'y nabantayan, nga naa diha. Ngano? Ning ingon gyud si Ginoong Hesus, anak ang imong inahan, inahan ang imong anak. Ang iyang gimin, ulay lain, si John the Beloved. Kadto lamang, paminawan ni, importante kayo ni, kadto lamang mga tao nga suod sa Ginoo mo'y makadiscern kung unsang espirituha ang naa sa tao. Ingon diha, test all the spirits.
Sulayi ang tanan nga espiritu. Kagahapon mga igsuon, nang nag-walking me, na trending na to. Ako, si Jiday, ug ang akong asawa, uman sa gihimo na to nga prayer din, ga-walking me dito. Nya, di man ko muuban nila, nang sila may maguban-uban, niya ako, maglahi rasag ko kay, anang tayma, mamalandong ko ba? Ibong si Jiday ba nga, gasayo-sayo, nako, gasayo-sayo ko ba? Hala, na. Siya, unsa gid kay gipaminaw ani niya nga tukar? Unsa kay tukar ani niya nga, pertigin akong nakasayaw ba? Nagdahi ko diya sa Ginoo. Grabe yun, kanag yung sinayaw ang David. Ugalang sa mga tiguang na, iskina-iskina man nga sayaw. Himuot gid si Jiday. Yun siya, Bibi, kuan ako no pabi, unsa ang imuhang music? Akong gihulbot ang akong kanang earphone. Paghulbot na ako makaigsunan, haskang bakak ni Jiday og katawa. Ngano man ang akong music dili audio Bible. Perti na kog sayaw diya sa Ginoo kay ingon ang Biblia sa chapter 3 nato makaigsunan. Gani bisan pa sa chapter 1, hangtod na lang chapter 3, ang kadako sa gugma sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka makinabuhi. Di ka bagod makasayaw anang kadako sa gugma. Una nga, nahimong nahitabo, nagkasabot na mo yung tulo, manayaw ta. Ibutang dito ang cellphone, unya pagkahuman, ingon po si Jiday niya, matinumanon ra po ko nga amahan sa anak, yung sa ikay magkuryo pa. Wa mang kugyod kahibaw nga nananghin po siya nako, pwede ra ni i-post na to pa. O dalay ko na ngalan sa Ginoo makaigsunan na post. Grabe. Kamo na lang tingali mo iwa ka kita ato. Kay kadali ra kayo. Ning daghan ning 1,000 dayon ka pinang views ba. Nakaingon ko hay kaayo ang wali nato sayawon na lang ka no. Mga igsuon, hallelujah, nahan-ana na ang wali ba. Ang mahimong mahitabo, murag daghan ang mananaw. Murag masubok taw sahay, nakay i-upload sa ng YouTube. Pila na lang ka oras, wagi po ning bisag usang ning tanaw. Way panahon ang mga tao. Pero na-remind ko mga igsuon, na-remind ko. Unsa gyud ka importante ang pulong sa Ginoo nga rekadato. Ang pagtest nato sa mga klase sa espiritu, walay lain kung dili, pulong ragid sa Ginoo. Mura sa ginagamit, mga pulong sa Ginoo. Nganong nakaingon ko nga pulong sa Ginoo mo'y, hallelujah, atong gamit. Murag pinasahi na niron ang atong simbahan makaigsunan, kinahanglan magliso-liso na ko, kay na, doon na yung mga haligi ba? Pwede na mong makatago-tago ba? Di na kayo maklaro. Pero ako nakita mga igsuon, muning moingon ko, unsa ka importante na to, nga matest na to ang tanang spirit, pinaagi rasad sa mga pulong sa Ginoo. Kay klaro kay ang Biblia, ang tao dili mabuhi sa pan lamang or sa pagkaon lamang, kung dili sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Munay gisulti ni Ginoong Kristo. Hallelujah, himayaon ang ngalan sa Ginoo makaigsunan. Nakaingon ko, Lord, salamat nga duna kay mga pagpadayag. Indot yun ng mga pulong sa Ginoo, sige nimo balik-balik. Pero wag yung kakaibaw. Pag ingon sa Biblia, mga kaiksunan, ingon ang Biblia, nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Dili ka makadaig ug makapasalamat ngadto sa langit ng Amahan, mga kaigsunan, nga lahi ka sa mga kahayupan, sa mga kalanggaman ug sa mga kaisdaan. Ang mga kahayupan, ang iro, ang baboy, ang kanding, ang iring, pwede ra na sila mabuhi sa pagkaon nga ihatag kanila. Ang mga kaisdaan mabuhi pinaagi sa pagkaon nga ilang makanan. Ang tanan-tanan nga niya sa atong palibot mabuhi pinaagi sa ilang makaon, mga kaigsunan. Apan ikaw ug ako pinasahi nga gihimo sa Ginoo kay dili ta mabuhig pagkaon kung dili sa pulong nga magagula sa baba sa Dios, mga kaigsunan. Sa pulong nga mahimong magagula sa baba sa Dios. Karon, ingon ang Biblia nga rekanato nga mailhan nato ang mga espiritu.
Dini karon, sultihan ko kamo doktrina ang nining bahinas kasulatan. O karon muli ka nga makaingon ka, salamat sa langitong Amahan. Kay wala ka masayop og simbahan nga gipasakupan. Kay na makita man nimo sumala sa gisulti sa pulong sa Ginoo, versikulo 3 ingon diha, but every spirit that does not acknowledge Jesus is not from God. Ang tanang espiritu nga wa mo ila kang Ginoong Kristo ingna imong tapad dili iya sa Dios. Ingon diha, this is the spirit of Antichrist which you have heard coming and even now is already in the world. Karon, mangutana ko, kanang imong tapad, nag-acknowledge ba na kang Ginoong Kristo? Ningila ba na kang Ginoong Kristo? Kanang nasa imong may atubangan, ningila ba na kang Ginoong Kristo? Kung ningila na kang Ginoong Kristo nang nasa imong atubangan, sakto siya. Sa verse 4, kung imong tanaw ng verse 4 mga igsoon, unsay gingon sa Biblia? Who you, their friend, or their children, are from God and have overcome them because the one who is in you is greater than the one who is in the world. Ang usa ka nindot nga butang atong nasayra nining takna karon kay naa ka sa tinuod nga pagtulunan nga nag-ila kang Ginoong Kristo. Amen, amen. Giila nimo si Ginoong Kristo. Karon mangutana ko, tan-awa ko no ang uban nga mga tinuoan. Nag-ila ba sila kang Ginoong Kristo? Ang mga Buddhism, mga kaigsunan, nag-ila kang Ginoong Kristo? Ang mga Muslim, nag-ila sila kang Ginoong Kristo? Ang giila nila kang Ginoong Kristo, si Ginoong Kristo usa ka magtutudlo o si Ginoong Kristo usa lamang ka propeta. O karon ining mga takna, di ko nanaot, gisulti lang nako sa Biblia. Unsa may pag-ila sa mga Jehovah's Witness kang Ginoong Kristo? Gamay nga Dios. Unsa may pag-ila sa mga iglesia ni Kristo kang Ginoong Kristo? Tao lamang. Unsa may pag-ila sa mga Mormons kang Ginoong Kristo? Si Ginoong Kristo igsuog si Lucifer. Karon unsa may giingon? Dres Biblia sa matag sa kanato. Giila nimo si Ginoong Kristo makaigsunan. Munang nakaingon ang pulong sa Ginoo, kinsa man ako alang kaninyo. Ingon si Apostol Pedro, ikaw, kinsa siya? Ikaw ang anak sa Dios. Ning ilas si Apostol Pedro, diha kang Ginoong Kristo, ingon siya, dili kini hinatag sa tao kanimo, Pedro, kung dili hinatag kini sa Amahan nga na kanimo. Sumala nini nga statement, ako magatukod og church. Ang tinuod nga church nga nagpuyo nining kalibutana, kadto lamang mga tao nga nag-ila kung kinsa si Kristo nga nasa ilang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Kadto lang ning ila kung kinsa si Kristo nga nasa ilang tagsa-tagsa kinabuhi. Liso-lisua. Salamat sa Ginoo na si Bird Perwin. Nagbasa man kag Biblia Bird no? Tangitay ko no kog bersikulo nga naa dihay nagpataw si Ginoong Hesus nga miingon diha nga ang tawag ninyo nako Papa Jesus ha. Una lingo-lingo ana gyud. Wa gyud nagsulti diha ang mga pulong sa Ginoo ingon ana. Amen, dili ba? Pero ang uban unsa ilang tawag? Papa Jesus. Ang grabe kay ang usa ka bayot nga na Christian na gipaampo, masubra tong iya kay ang iyang ampo pa dong ingon siya, Tita Jesus. Natita na si Jesus. Karon mangutana ko kanimo nining takna. Naa ka ba sa saktong pagtulunan? Mangutana ko usab, karon ning takna, ning tuo ka ba nga naa ka sa saktong pagtulunan?
tinuod nga naa ka sa saktong pagtulunan kay imong gi-acknowledge si Ginoong Hesus, ingon nga Ginoo sa imong kinabuhi o gipapuyo nimo siya diha sa sulod sa imong kasing-kasing. Magunsa man ang nindot kag tinuhuan pero way Hesus nga nagpuyo sa imong kasing-kasing. Unsay gingon sa mga pulong sa Ginoo? Ang kadtong tinuod sa verse 2 palihog. Balik ka ra gud ang verse 2. Dai, palihog kadali lang. Ingon ang mga pulong sa Ginoo sa verse 2. This is how you can recognize the Spirit of God. Every spirit that acknowledge that Jesus Christ has come in the flesh is from God. Si Ginoong Jesucristo nahimong unod og nahimong ning puyo dire sa atong sulod. Muna isaktong pagtulunan, dili malalis nga klase sa pagtulunan nga si Ginoong Jesucristo nahimong ning puyo sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Karon, magduda ka pas pagtulunan nga nani mo? Moingon ka panining takna at tinuod bagi kaning ako, no? Kung pananglit sa iyo, sakto ang mga iglesyang manalo. Sakto ang mga saksi ni Chiquito. Maigsoon, di na lang ko magpalangay-langay og butang, dahil di na lang ko magpalangay-langay og butang sa kong kinabuhi. Sulod sa 40 ka tuig, para ni ining mga butanga. Kung ikaabot sa panahon, impierno na daya akong padulungan. Dili mga igsoon. Ug usa ka dako nga butang ang pagsalig nga pasalig sa matag usa kanato. Ingon gid ang Biblia. Dako siya nga niya kanato kay kaniya nga naa sa kalibutan. Moingon ta, ang yawa nga naa sa kalibutan mas dako pa ang Ginoo nga nanato. Resultihan ko ikaw nining taknaa karon dili lang ang yawa. Mas dako pa ang Ginoo nga naa nimo kaysa problema nga imong giatubang karon. Mas dako pa ang Ginoo nga naa nimo kaysa kapobrehon nga imong giatubang karon. Mas dako pa ang imong Ginoo kaysa poor slave nga kanunay nimong hallelujah usa ka buwan. Kung ang Ginoo makahimo pagbuhi sa mga kakahuyan, makabuhi sa mga kamanapan, gani sila manarbaho, ang atong langit ng amahan makabuhi usab kanato nganuman kita ang iyang pinalanggang mga kanakan, kita ang iyang hallelujah. Askang ninduta sa gibuhat sa Ginoo, gibiyaan niya ang gingharian mungari sa kalibutan aron ikaw ug ako iyang dadon sa iyang gingharian. Ikaduha nga butang nga makita nato sa pulong sa Ginoo makaigsunan, committed to love God, to love others, and to love yourself. Komitado diha sa paghigugma sa atong langit ng amahan. Unsay gingon sa Biblia nga kanato? Badbin, God is love. Dili bag-o na nato. God is love. Ang Dios gugma. Pero ingon ang mga pulong sa Ginoo sad nga kanato, dili ikaw ang unang nahigugma kaniya. Siya'y unang nahigugma kanimo. Tanawa ang imong tapad, to ang luha nako kaganina makaigsunan. Nabati nako ang Ginoo sa akong kinasuluran nga nag-istorya nako. Bill, ako ang nag-una-una tanak kanimo. Siya'y nag-una-una bangari nato ba? Muingon tingali ka sa imong kaugalingon, ako na ang pinakaluoy nga tao nga nagpuyo ning kalibutan na pagkadako ginimong sayop. Ikaw ang pinakabanggiitan nga tao nga nagpuyo ning kalibutan na kay naay nahigugmang na kanimo. In response sa pagkikistorya sa Ginoo sa ako, ning ingon ko diha sa Ginoo, Lord, dili na ko nag-apas nga usanin mga adlaw at tagaan ko nimo ganti sa eternidad. Dili na ko nag-apas nga mahimong makadawat ko sa mga saad nimo diya sa eternidad.
Supisente na alang kanako ang imong gugma sa akong kinabuhi. Kay nagtubo ko nga wa gitawi tinud-anay nga nahigugma nako. Kanang mga tao nga nasa imong palibot maay ka nagising-ngisi pa karon, pero kabot sa unahan kung wa na kay mahimo pwede kang biyaan. Pero naay nagpasalig sa matag usa kanato nga dili kay siya mabiya kay siya ay naguna-unag higugma sa matag usa kanato. Siya ay una nga nahigugma nga rin ka nato. Takos lamang nato siyang higugmaon kay di kita'y unang nahigugma nga na kaniya. Siya ang unang nahigugma nga rin ka nato nga tungod niya na mo response kita niya ng gugma ha. Ug mo ingon ta lisod man tingali ang paghigugma ngadto sa uban nga mga tao ingon ang Ginoo kanato nining buntag anak dili lisod ang paghigugma sa mga tao kay ako mao'y nagbutang diha kanimo sa akong gugma nga mao'y imong gigamit para sa paghigugma sa uban. Lisod man usahay alang kanato nga maka-ekspresar kay ang tao masipyat man. Lisod man alang kanato usahay paghigugma sa uban. Pero makaigsunan mapakita nato ang paghigugma sa uban pinaagi sa atong pag-serve nga na kanila. Isang kamot diri sa mga niya karon nining takna nga moingon ka. Kung doon naman ko'y panghandoy diya sa Ginoo, nga usan nining mga adlaw, mahimo kong dako sa iyang gingharian. Isang kamot. Mga igsoon, klaro kayang Biblia. Klaro kayang Biblia. Nga gusto kang madako sa gingharian sa langit. Learn to be the servant of all. Kaning mga ginagmay namong mga trabaho, kaning mga ginagmay namong nga construction, sahay doon ay mga panahon ba, moingon ko diya sa Ginoo, amahan, murag, walagi para ako, no? Dili man ako pwedeng matabangan ang tanan. Pero sa usa ka panday nako nga nakakaon ang pamilya, naserba nako ng maong pamilya ha. Kinsa din gusto kang makapabati sa imong gugma ngadto sa uban? Ingnay mong tapad, sir. Kinsay sakop sa pamilya dire nga gusto ka nga mapakita nimo ang imong gugma ngadto sa imong mga mahal sa kinabuhi. Isang kamot. Kung tapad nimo ang imong pamilya, ming na siya, ako'y manghugas rungod to. Ako'y manghugas plato. Kung anak ka o niya nagtrabaho na ka, ing na ako ugma palit sa tanang groceries nato. Isang kamot sa matag usa nga gustong madako sa gingharian sa langit. Lingian ang nag-isa ing na siya, sir. Sa makusapakin sa'y gustong mahimong dako sa gingharian sa langit. Ing na imong tapad, sir. Gusto tang makakita sa himaya sa Ginoo sa atong tagsatag sa kamakinabuhi. Gusto ta nga mahimong muabot ang bisag nagkadaiya nga mga blessing sa atong tagsatag sa kamakinabuhi. Pero sultihan ko ikaw nining takna karon sa kabuntagon.
wala na'y pinakadakong kadato nga naa kanimo sa dihang mantigo kang mo-serve. Isang kamot sa mga nia dinhi nga nakasuway ka nang na-inlove ka. Grabe. Mga batanon, dili mo isa. Ning isa man gani ang lula ni Ate Wing. Nagpatinuod lang gid siya, tinuod. Tinuod na siya. Kung nakasuway kang na-inlove ka mga kaigsunan, wa gyoy problema nimo ang pag-serve. Kanis Kuya Billy ninyo, servant naman ni kayo sa unang mahigayon. Pero karon nakita na ko, dako kay kausaban sa iyang kinabuhi makaigsunan. Sa dihang na in love siya. Kay dili na siya istrikto sa personal. Muingon lang siya, pamuraghiwi ang inyong haligi. Pagkanta bitaw dire nakabahos ko, ako siyang gingnan, dong hiwi ilang kanta. Iya dahing gidagan mga kaigsuunan. Tagai kog tao nga grabe ka in love, pakitaon tamog tao, sayong mamatay kabuntag. Tagai kog tao nga grabe ka in love mga kaigsuunan. Pagkahumukang suguon, way balibad. Tagay kog tao nga grabe ka in love, pakitaan tamog tao nga dalos abuts dunggan ang ngisi. Gikan sa buntag hangtod gabi, sigilag kang ngisi. Tagay kog tao nga wa gyud na in love, kasabungag baldi. Ang simod mga kaigsuonan. Love God. Love others. Love yourself. Salamat gid kay ako nang balikon. Ako na nang nasulti. Pero dako kay nakatabang ang akong asawa sa ako Ngano nakatuna na gid nako gigugma ang akong kaugalingon. Sa unang mahigayon, samtang magtanaw ko sa amin, nako nga, senior citizen, nagikagnaw. Grabe kaputi na sa imong buhok. Ingnon ko sa Holy Spirit, walay makapaputi, makapaitom sa buhok ang Ginoo lamang. Ulagi, pero lain kay kasulti sa mga tao. Ingnon ta usahay, dire linya sir, kay senior na. Muna linyahan sa mga senior. Daw di ko kadawat, Lord, 55 years old pa ko. Unya, inana na senior. Dalay ko na ngalan sa Ginoo nining takna, perti na nako kagawas nun makaigsunan. Nadawat na nako akong kaugalingon. Ako di ay ang usas kinagwapuhang nagpuyo ning kalibutan na kay ngano man puti kog buhok. Sumala sa akong pagtanaw na sa akong kaugalingon karon. Dili sayop kung magtina mo. Kay dunay mga tao itom og buhok, tinao nilag puti. Dunay puti og buhok, tinao nilag itom. Dili sayop nga mangilay mo. Kay dunay mga tao sa kabaga sa ilang kilay, pangibdan ang ilang kilay. Duna say mga tao, pugsan og buhok ang ilang kilay. Tungod kay wa nila madawat ang ilang kaugalingon. Sa diha nga mahigugma ka sa imong kaugalingon, dawato nimong imong kaugalingon, nga malipayon kang magunit sa imong ilong, nga maingon ka, ako ang kinagwapahan, kinagwapuhan, nga nagpuyo ni ining yutaa, tungod kay in love kayo, ang akong magbubuhat, nga akong amahan, ngari ka na. Manindog tandanan mga kaigsunan. Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah. Walay makalabaw niya ng gugmaha. Walay makalabaw niya ng grasyaha.
nga iyang gihatag nga rin kanato mga kaigsunan. Gipili ka niya, gitawag ka niya, gihigugma pagyug kag maayo niya. Muna akong ikapasaling nga na kaniyo nining takna karon sumala sa gisulti sa mga pulong sa Ginoo. Walay usa nga gihigugmas Ginoo nga ni adin hinining taknaa nga iyang ibutang sa kalaglagan. Ang iyang mga gihigugmang mga katauhan, iyang dadon sa kinabuhing walay katapusan. Kay di nang magpatuga-tuga ang Ginoo sa paghigugma nimo nga di katinud-o niya paghigugma. Ingon ang mga pulong sa Ginoo, anak, gihigugma ko ikaw sa gugmang walay paglubad. Way paglubad ng gugmas Ginoo. Ang gugma sa tao pwedeng mulubad, pero ikaw ako nakaangkon sa gugma sa atong langit ng Amahan nga way paglubad, busag gaksang yang presensya. Ingna siya salamat sa gugmang dako, gugmang walay paglubad, gugmang walay pagkabalin, gugmang tiunay nga nagapadayon nga rin sa akong kinabuhi. Let us all worship Him. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.